May gabi sa tanan. Uli na ko gikan pagsimba. Direot sada kahit ngit-ngit di ay. Baklay, uli na padulong sa balay. May gabi sa tanan. Diri sa Dubai. Hi sa tanan, hi sa tanan. May gabi sa tanan. May gabi nagbaklay ko padulong sa among gapuy-an. Diri sa Dubai. Al-Wasal Road. Lami kay baklay ba kay tugnaw man. Kumusta mga amiga, amigo, kumusta? Sa tanan, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year sa inyong tanan. Mga tao sa Pilipinas, kumusta? Hindi na nasab ang inyong Bisayang vlogger. Mga musta kaninyong tanan. Nara ko diri sa Dubai, nagtrabaho ko sa balay. Sa balay, nagtrabaho, nag-alaga sa bata. Maglimpyo, all around limpyo. Kuskus anidoro. Bantay bata. Hatod sa eskwelahan. Pick up sa bata sa school. Paguman, paguli gikan sa balay. Pakanon ang alaga. Nagumagkaon sa akong alaga. Manglaag na sa dayan mig mga palaruan. Padula na pud ang alaga mo ni ang buhay. Buhay sa nani sa Dubai. Diba? Pero enjoy gapon. Bisag nani lang pa pero at least ay madawat sweldo. Bisan taga kuskus na ito. Kahit na magpuyo-puyo sa Pilipinas ba may muhatag sweldo dito sa Pinas. Dire gikan ko nagsimba kay Sabado man. Simba ko kay Sabado man ko ang simba. I'm a Seventh-day Adventist. Kabukad-bukad ako. Ilong binaklay. Happy tayo ko maabot sa puy-anan. Puy-anan sa kong amo. Magbaklay na ko kay may na lang. Di ko magastuhan, mag-taxi ba, kumang tayo. Magkalay lang ko kay. Maka-save food. May na lang na ipamalit. Pamalit ginamos sa akong pamilya sa Pilipinas. Ako'y padala. Hi, sa tanang mga nani diha. Nga kaparihan ako nani. Nga taga-kuskus sa buga ni Doro. Para na ako. Sige lang, kuskus na ni Doro kada adlaw. Para lang magkapadala sa Pinas. Oo. Wow. Ganda ng view. Wala pa nila kuha ilang decoration sa Christmas. Maghulat pa ni sila kuan. Tingnan na. Three Kings. Diba sa pizza size? Mana rin 3 Kings. Ay, happy tayo ko maabot. Matawid ko rin sa dalan. Narabay Ay, nagyan kayo sa kyanan. Ay, abot na yung kahapit sa among gapoyan. Ni Ana. Anong building. Gihangak pa ko. Baon sa anak mo niya. Gihangak kong binaklay. Di po yan amo dere oh. Ako ipakita. This one. Kani nga building. Dere mi kapuyo sa kong amo diha sa taas.
Sada kay diri. Kumusta? Kumusta ang atong bagong taon? Bagong tuig. Kumusta? Kumusta? Musulod kog mall kay diri man kumuagi sa mall padulong sa amo ang balay. Kinahanglan maagi kog mall. Musulod ko sulod sa mall sa entrance. O gumusulod ko kay kinahanglan gyud maagi ko diri padulong dito sa among gipuy-an. Wala na akong mga amiga diri. O anak ko sulod sa mall. Uy, napakadaya kong amiga diri. Nara ang mall. Kada kayo sulod sa mall. Hi, how are you, my friend? We'll be back from church. What can you say Hello. about 2021? 2021 was What's full the- of COVID, but we thank the God, we thank the Almighty that we passed through it. That's right. Yeah, and we are still alive and kicking, so we should pray so hard for 2022 to be a very nice year. Yes. We ask God for the blessings, favor, prosperity in this new year. Thank you. Blessings. Hi everyone. Okay, bye-bye. I will go up now. Okay. Thank nice you. time. Bye. Ako to siyang amiga. Pag maagi ko mabuntag diha sa mall, magdala ko nga biscuit, hatag na ko sa iya ha. Karon pagbalik na ko, wako'y dala. Ewa ko nang pa. Ay, way kwarta, way sweldo pa. Nako. Okay pa sa sweldo na ako. Maabot akong amo sa Lunes, mao pa yung sweldo sa akong December nga sweldo. Sa Lunes pa na ako makuha. Kaya gikan sila nagbakasyon ba. Sunod na ko. Grabe na akong binaklay ba. Hangak na ako, gihangak. Gihangak. Gihangak og baklay. Og mosulod na ko dire sa among gipuy-an. Need ko pa pangitaon ang akong access card. Di ko makasulod diri kung wala akong access card. Kaning building diri, di ko makasulod. Need ko access card. Kanimo niya akong access card. Ako ni siyang ipindot diri para maabri ang portahan. O diri. Musulod na ko o musakay. Kaysa first floor man may nagpuyo. Musakay sa kog elevator. Oh, pindot sa first floor. Thank you sa tanan nga nag-watching. Nanak ko dali sa building. Ang inyong lingkod, Annabelle. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat mga Bisaya. Oh, dagang kayong now. Hi! Oh, ni Ana diri. Mao niya mo gipuy-an diri oh. Sa building. First floor. Dar Al Wasal Mall. Sudod na ko diri sa among mansion sa akong amo. Hindi ako ang mansion na sa akong amo. Buabot na akong amo sa Lunes ay. Thank you Lord kay duha ka bulan o duha ka semana ko nga libre. Og sa Lunes buabot na akong amo. Trabaho na pud.
Hi, thank you. Bye-bye. Nanak ko diri suportahan sa kong amo. Bye sa tanan. God bless.